Karong butaga sa spotlight ang mga kapuso hisgutanta kining kondisyon nga scoliosis. Taliwa ni atong paghandom karong buwan sa Hunyo nga Scoliosis Awareness Month. Unsay angayang timan-an sa atong makaigsuonan o bantayan kabahin ni maong kondisyon o unsay atong mabuhat aron kalikayan kini. Makauban nato karon usa ka content creator makapuso. Mupaambit ni siya sa iyang scoliosis story si Claire Sanchez Inso. Good morning, Miss Claire. Welcome sa programa. Kumusta karong buntaga? Good morning, Sir Nico. Maayo man. Daghang salamat sa pag-uban ka na mo karong buntaga. Can you take us back to the moment katong na-diagnose ka nga dali kay scoliosis? Katumanggong formation na mo sa CAT, pagka high school na ako, ang katong naglingkod sa akong likod, nakabantay siya nga murag na murag bukol sa likod sa ako ang sa akong buko-buko. So mauto nakabantay siya and ako dugay na jud ko notice nga dili proportional akong curves nagdako ko. So until such time na murag akong giingon na akong mama and then nagpa-check me og orthopedic. So nagpa-x-ray ko and dito na ako nahibaw-an nga naadi ay ko severe na scoliosis. So pasabot ana tuluman na siya ka category na ay mild, na ay moderate, o na ay severe. So ako, padung na to siya ma worst case na doon na bitaw na siya sa kanang padung mabuktot. Kaya kanang mabuktot, yung ilahad yung, I think ang medical term kita na is scoliosis, kay balik ko man ang spine. So sa ako, although dili kayo to siya halata, grabe siya nga S. Nag-seek me og other opinions from other doctors, nag-seek me og alternative treatment until... a few years or months later, kay I got myself involved in support groups on Facebook. So I met this Scoliosis Philippines na advocate na si Miss Amanda. Siya ang head sa Scoliosis Philippines support group. And dito ko nakita nga gi-announce nga muanhi sa Cebu ang spine core. Ang spine core mo na siya ang tighimo na sila sa soft brace, which is bago nga technology karon para maka-cure og scoliosis. Nag-speaker sad ko sa isa ka event for Scoliosis Awareness Month, which is mga 2016 siguro, nakamit ko sa isa sa ako ang doctors nga maudyod ako ang balik-balikan karon. How many years after, Claire, kumusta na imong kondisyon karon? Arang na? Karon, it's been, siguro I was diagnosed 2014, it's been mga 7 years na since na-diagnose ko. Pero karon, thankfully, ang ako ang scoliosis is already on the... mild category, actually moderate na category. So from severe nahimo siyang moderate, ang ako ang structure gid sa akong lawas. Kay murag inana gid siya, murag mas ubos ni uneven shoulders and then akong clavicles. Lahi pod siya og naa pod siya difference sa murag siguro usahay mas law mang isa. Unya sa ako ang buko-buko or sa akong torso sa di ay kuan sad siya mas curve ang isa niya ang usa kay mas straight. Unya nakilid sad ko na ay usa ka side sa akong body nga sexy kay siya tan-aw kay ana jud ang curve. Pero sa pika side sad which is ang side nga less na ko ipakita on social media is medyo straight siya dili kay siya curve tan-aw. Sa imong blog, Claire, imo to gi-mention ang imong of course information about scoliosis. So pwede di ay kining mga scoliosis patients mo apply for a PWD card? Yes, kana actually daghan kay mangutanan ako na halos every day, so I really made a vlog to answer that one kay I think depende gina siya sa severity. Pero and at times kay ma-question gani ko kay murag I look really able pero ang sakop mangod sa pagka PWD dili lang man physically nga murag disabled katanaon. If it causes inconvenience sa imong life, like for example ako, if I walk long hours in a day, magsakit ang akong buko-buko and a doctor will give you pod a certification nga naadyod ko scoliosis. So pag-apply na ko ato sa DSWS or Department of Social Welfare and Services nga doon ra pod sa amoa, so na-approve ang ako ang pag-request og PWD. Karon nga vlogger ka, Claire, ginagamit ba nimo pod ang imong channel, ang imong kini nga medium to spread awareness about scoliosis? Yes, gamit kayo akong platform and malipay jud ko nga na ako ani nga platform to share this to people and to give them hope, especially nga ang uban mga tao kay naay uban nga nidiretso silang surgery without knowing nga naa di alternatives kay like sa ako i-surgery naman gidunta ko, but
what if ni padayon kong surgery ato not knowing nga naara po di ay way unta nga dili ko kailangan mo undergo ato kay of course the surgery is also very high risk pero nakakita ra man ko og tungod ra pud ana nga naa koy voice nakakita ra pud ko og positive side about it nga maka-empower kog mga tao and dili lang ang about sa akong body dili lang about sa iyang form or about sa iyang physical structure but ang akong body it served me a great purpose of being a vessel for any purpose that I am meant to do here on earth. To cap this off, kung doon na kayo, buot ipaambit nga message sa atong mga viewers rong buntaga. Always listen to your body and make sure na your body is taken care of. If naa kay gibati nga sakit, ayaw pasagdai and tagaayog attention kay mohang body residue ang mo serve sa imuha in the end. So, more na siya akong message sa tanan nga nagtanaw. And happy Scoliosis Awareness Month. Thank you so much for joining us og sharing your story, Claire. Para sa informasyon sa atong mga viewers, Scoliosis Warrior, mga kapuso, si Claire Sanchez Inso. Salamat, Miss Claire. Thank you, Senico.